Mani akong auto. Dili ni van auto ni ha. Dami kita-kita. Pila may hatag ano? Uy, lalaki ka lang sa buhay niya. Putang ina. Bukan gantay. Asa ka? Alis ka, oy! Uy! Lalaki ka lang sa buhay ko. Putang ina mo. Pati na rin sila boy. Hi guys, welcome back to my channel. So right now guys, we are here in Barangay Labangon. We will support the Taong Grasa Challenge sa usa na mo ka friend nga si Eugene Ababo na to. Kay kani siya guys, nag-post mo sa Facebook o kanang tareng charat nga kung maabot og 5k nga comments magtaong Grasa Challenge siya, and of course supportive friend man ta with Rolly Burgers of course. Hi! Among i-film ang iyang taong Grasa Challenge kaya amo siyang patuyo kung tibuok Labangon. Bali sa siya mo ragbuang nga real maglakaw-lakaw. Yeah, friend din niya. That's why amo siyang kuyugan. Yes, so ato na taniya guys. So mo ni siya si Eugene. Ang magtaong Grasa Challenge sa mo ni. So mo ni yung staff guys. Should you evolve like mo? Yung mo to yung mga props kato siya dapita. Pasintabi sa tubig, charot props na. Charot lang. Kasi good na siya og kuan guys. Kuan sa yung makeup tools. So yung na siya guys, tumagbuang-buang mo dukdukon na dyan ng uling guys. Bayahin lang kay. So may na siya makeup challenge. Guga, so good na siya. Colors ang humon. Mabay ka sa raman. Mabay ka mo katawag imam serious. Let's welcome. O, di ba unsa ka nga o? Ma'am, salamat din sa pagkaon, ma'am. Tubig sa ma'am nga. Kanina lang ka gamya, ma'am ba? Salamat din, ma'am, ha? Dako kanin katabang, ma'am. Maha pagid, ma'am, makalibang nga. Tidak! Mani akong auto. Dili ni van auto ni ha. Dami kita-kita. Pila may hatag ano, uy. Lalaki ka lang sa buhay niya. Putang ina. Magkano talaga? Dad, open me up! Dad, open me up, please! Kung naay ka ng car, sana, car nap. Ay, bike nap. Bike nap. Unag yung mga ukan. Boys, hi! Sa buhay ko, putang ina! Kilat- Alam mo, nag-shape Arat-ahan pa mga gigigapadong. Heavy Kubal! Oh, yeah! Oh, mami ko, boy! Hi, boy! Salamat! Hi! Subscribe my channel! Subscribe! Sige ba ka sila? Sean! Salamat na lang sa buhay ko, Sean! Beautiful angel! So na namin diri sa Labangon guys, elementary school, live na live, ang taong Grasa Challenge.
Akala mo maganda ka. Of course, Akala charot. mo lang maganda ka. Akala mo lang yun. Tabang! Pero silop na agad. So si Rolly gada sa iyang bike. Bike man na siya padung sa barangay. Niya mo challenge matuyok sa labangon balik sa barangay. Balik ka, chinilas. Chinilas. Ito pa kayo bago, harabayanas ni. Wag pa ibrani. Ay, katawa tayo. Seryoso mo ko tayo. Makuyawan ni. Ganyan! Buang for real. Harat. Magasipot dito na. Naugid ka na. Pero man ang challenge Sige pagkapoy na may glakaw. Init kaayo. Atay. Asa ka? Wag ko lang Alit ka, oy! Buhi ko ba? Alilada! Ang ngayon ba ate? Ate, I-rate yung kabuang ate. 1 to 100%. sa buhay ko! Patayin na mo! Pati na rin din buhay ha! Tawag na sa pati ko buka! Tatay, ani, uy! Tayo naman. Tubig na na ito. Tubig na bitaw na. Tapas ako din. Gana din. Subscribe to my channel, everyone. Mali akong boyfriend. Mali siya gibuwag na. Hoy. Buang na ko niya. Lamat ate. So, tuyo ko dyan ang mga tibuok labangon charot. Di dyan tibuok, uy. Sakto lang. Kapoy, day. Sa akin. Interviewin sa na to. Atong taong grasa. Kapoy, day. Dili man, kanang init kay sa naong na. Kung na mo hatag ni mo kwarta, dawato ni mo. Dili, hatag na ko sa laki. Hatag na kong Junji. Junji Hatag na kong Jubin. Charat. Hatag na kong Rinil. Nabuang na ko nila. Ako dyan ipangkat. Ipost ako sa Facebook niya. Pangtawag na ko yung mapang history. Shoot yun! Arit na, uy. Kabayay. Gabay pa, boy. Pwede mga yung juice, kuya. Kuya, pwede mga yung juice. Kuya, juice, kuya, big. Gamay lang, kuya. Kana makakuan sa kong kauhaw ba? Pero sabihin nga buang, saging niya, kay juice. Kuya, saka rin yun ang kabuhi. Salamat, kuya. Love you, kuya. Love you, Erika Shumishni. So, karoon na namin diri sa may minteryo. Kaya mas tambay mi kadyot. O, mauna sad na iyang trip, guys. Diyan na sa siya mga iksudaan. Eh, makakala ba rin ka, eh? Pabaga na to na siya siyang nawat. Salamat kay ate. Wala, ate, free kiss daw, ate. Beso-beso, ay, beso-beso. Ate, hagal. Kanina, ate, wala yung soft drink. Mahal kay ate. Guwapa siya, day. Wala, guwapa gihapon kasi gauling-uling na, no. Isang pag-dinner challenge. Buang na di ay. Ay, gas, lalaki ka lang sa buhay ko, kuya. Pati shout out, oy. Tawag ka rin yan. Shout out. Shout out. Oh, maka. Birthday ate, birthday mo. Hag, day yun, hag. Birthday ni ate, pero kanira kihatag. Tinaing. Mga yung sad na diha o diha ba? Panburikat, no? O diha ba na diragi? Ay, dilagi ka mahatag, King. Magstambay pa ba na siya minteryo, ate? Birthday niya, pero kanira kihatag. Wala siya pag sa kanila ko nung mani ate, kana ate. Alala. Kanater! Salamat kay ate, ha? Gutom na gito kay Day. Hello, Day. Gusto naman ka, Day. Okay naman ko. Inga na din mong life karon, Day. Mga ngayon na lang kag mga pagkaon. Kakita kay kung mani dito sa gano'n, magyatagan ko. Nag-birthday, pero kanira gihatag. You all, oy.
Ito na luol. Luoy? Di na luoy, uy. Luoy ka no po ate. Props. Ay! O natagat ang jacket. Wala may mabilis. Ano na to? Hey guys, napangada yung Ito ang gasara mo ko din yung kukuhaan. Togop! Unsa may nakuha ni mo na imong pag suri-suri day? Saging kaning saging high ni siya potassium. Di ba ate? Ngano na endang kag ingunan na ron? Ha? Di na. Tungod di sa malaki mo. Ngano man, ngano sa ding laki di. Sige, malapang din ako. Kanila sa tabi. Ngano naunsa man ka sa laki di ay ngano yung nana man ka. Lalaki na sila sa buhay ko. Dayon. Babae na sila ngayon. Pinubos sila pera ko. Ah, basta para ka si Berta. Sino si Berta? Adura. The Explorer. Sana naman diri sa Labangon, bless nga mentoryo. Actually, diri may magduwa-duwa sa una, diri may mangrampa. So, normal na lang namo ang mentoryo. Mentoryo live, tabang. Tagi doy. Diri, sikal kong katagi. Ako na lang tanong, kaya makita ko sa kong bibig. Sige, go na. Nari kay Love Life. Ang laki na kibaw na akong uyab mo. Mention daw. Mention name, uy. Okay ba? Okay na niya. Letter J. Hindi lang. Letter O. Shuy! Oh, Osorno! Hi, Tar Vlog! Hello! Hello! Abi na kung mag-picture na. Namitaw, dati itong grasa na sa picture. Nakalakang yung ginano. Wala ka lang ko. Mani siyang XPBB, dili siya manghatag, no? Na-trending biya ka, kachingi, uy. Ano? Sharing is loving. Like, baho na kayo. Yung mga botol. Adala, oh. Okay, namin tubig sa amo. Natin kay balay. Lain pa, be. Tubig. La, lalaki sa buhay ko, hi. Lalaki sa boy. Another hi, Sherwin. Ah, so refreshing. Tubig. Tubig ni Ryan, so refreshing. Dahil dili man itong grasa, buang namin dahil. May pwede tatawag na sa gamas. Social distancing ta ha. Ay, siya paduol na ako. So, sa mga makakitag taong grasa, taga ito ninyo ugmas. Don't be selfish. Charat! Ibig saging ana sila, they need to be protected. Kaya may mainam dira kuya. Wala may ayuda para niya, kuya. Wala may ayuda para niya. Dahil mo nagtutubagin naman sa Iyan ang protection, tagaan ng ayuda. Mara ni siya taong grasa nga kikikuyugan na hala. Nalugaw. Wala, I guess. O, yung lugaw, I guess. Hindi ka manghatag lugaw. Lugaw, no? Kanila ti ay, kaniti ba? Ay, wala may halin ti ate. Balik lang ta. Huwag kang oras ang balik, te. Alas dos. Ara ko love! Arat! Ila-ila sa di mong loves, uy. Mga yung kakayuda na po. Ila-ila sa di mong... Ha? Uga, vlog-vlog me. Sorry, accepted naman. Boyfriend daw That time. kaniya, is it true? Uy, is it Hindi true? man akong ik. It's a prank! Tagang kaglagob Eugene, gahuwat! Dagan kay kong pants doy. Arat! Sugatan ta sa masipang pakpak ang candidate number 1 Miss South Africa. Mali siya ang, Ate na may kamatis. Pwede mangayo. Lahi di kag audience si Eugene. Lahi kag audience si Eugene. Sa kadagang audience. Kamatis ate. No? Ate kamatis ate. Lanlano na. Masita lang ate kay para sa corona. Eh, iligo na niya ate. Pwede ba na ka mahatag og bugas niya ate? Ay, rice cooker na lang. Salamat ate. Tawad ate. Alam mo, hindi mo soy. Giveaway na yan ay.
Na nakairing ha. Mahal siya rice cooker. Bob, tagay ko taon siya lagi. Dali, dai, nagyatagan ko limang sitol. Kanay hatag kita nang ginanggay ka. Eh, mabuot siya sa buwang no. Asik juga nga obdi niya. Namutan kita na po din na pag-video rest ko. Beauty rest. Salamat, ma'am. Pero ini mo pa ako sa buong day. Ma'am, swati ka. Kapon ka di ay, sorry. Ay, di na, wala yung kakoy. Sunod na ta sa Barangay Calamba. Which means na ta sa Lopez. Chat! Small din yung Barangay Calamba Basketball Court. Parking nga nun for short. Laban lang, sir. Say hi to my vlog ati. Charot. Let's welcome Princessa. Kasi mas haggard din yun, I guess. Masagad siya. Ano mo na o, katarong na kung sanina. Dili niya gano'n, tapis ra. Kay mura lang, nga pa siya gawa sa balay. Wala gamas. Kita siya buwang na, kita siya itong grasa na mo. Nakin maso. Dama, Kuya, magdakop-dakop ko na mo diasod sa balay. Yeah! Hapak ako na siya na, kuya. Pabunal siya na. Balikan ako kuya ha, sa ito balik. Kailan mo ka po kuya ko? Tulo. Halo? Latulusan mo kabuok sa Ruli, ikaw, Princessa. Patabang. Patabang ko kulata. Pakota na siya ating ano, gichating. Ha? Ano, Dek? Ibagan ko niya good. Mau di ay. Sino sa ma'am? Sino ma'am ba? Hi loves. Kisa sa abs, uy. Makita ko sa success. Rato na namin sa Lopez. Ay, nauwi na po ako sa amin. Ay, ati. Uy, ako binawaw na siguro. Cash prize ko ng mga jalingling. The moment of truth. Yan sa Oaks. Yes now. The moment of truth. Imo nang nanay. Kasakit ang tatay ay. Hi! Ano mo kay Jin eh? May patamig limang sito, B. Wala ba pinakabaw ko rin sa Ay. Na naman ko gayuda sa kumakala. 5 gidi eh. Lagi mo mo video. Makatabang man nino 5. Yung mama sa tong bida ron. Mama sa bida. Wala kong question. Eugene. Ang gaya ko question, blind ra ko no. Question ba? Ang oling oging panit ni mo ba ni blind ra kuno. Sana day mi diri sa manukan nila ni Eugene charot. Sorry guys, busy. Busy na ka siya pang now kay man naman ang iyang challenge. Sa comment ko na kanang awareness siya ba sa mga awareness. Dapat mga balay. Patay caption sir. Unsa? O diba naning na ka siya pang now? O diba? Awareness siya ba sa kanya? Awareness lagi daw. Pag-raise na ka ng advocacy na to. Sure ma'am. Okay guys, so diri na lang takutob. Hi sa uy. Hi! Salamat sa pagpana journey sa mga tonggasan. If you like this video, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Till our next vlog. Subscriber. Bye.